Mayong adlaw mga kabayas, welcome na usab sa another bias serye. Kay tubagon na ko itong mga akusasyon sa kuha atong reporter diha nga bias na hilas pa, no? So para magklaruhay lang may mga kabayas ba. Tungod kay grabe siya magkakusar sa kuha, no? Mura magperpekto kay siya. Una sa tanan, congrats day sa mga Bucks fans na murag isang tulog na lang mo champion na. Suya lang ng mga Suns diha na pildi. Labi na ng reporter diha nga bias nga Suns kuno siya. O tanawa pong dagway mura pog sikuan. Charles Barkley. Umao gyud. So pati sinawa. Mura yatig bulamano gyud, no? Ingon man gud siya mga kabayas nga kanang mga espiritu daw ni Charles Barkley o uban pang mga kanhing player sa Suns mobalik daw. Bay, uhi pa man si Charles Barkley. Bay mo namang patyon ng espiritu mga kaya. Ha? Sa spirit of the game. Basig spirit of the glass na kundi spirit of the coin. Pataka naman lang kagyam-yam niya. Ay, galamlam na ng agi mo. Ay, pag-ana bay. Gusto ka kabalo ka nagbahad na ba ito kung siman ng amigo nga si ka-Joel nga kulatahon daw kaniya kisa kabuan bay. Mauna kay bias makay ka nasuya na pati akong amigong siman nga taga Sugbo. Suya kay siya. Pero giingnan ako sa kalma lang ay nagpatuloy ng mga bias nga tao kay munang patulan. Wala kay paingnan bay. Ingnan ako siya nga kwan. Angkla lang na ikaw barko ka sa iyo patuloy na. Ug niya pa napay issue dire, no? Kay di daw ko gwapo. At tinuod man wa man ko ni gwapo ko. Unsa man ang tagline? Dili gwapo, dili tisoy, charming lang. Di ba? Kaklaro na, atog ka. Sige na kagkatog ba eh. Muna busdik na kay ka, mura kag kanang butakal na natog. Charming ra ko, mo ni gwapo ko. Ikaw may niklaim nga gwapo ka. Wa man gani. Di maklaro imong kagwapo. Basig sangit-ngit bay. Ano yung kanaot ni mo? Mga kabayas kabalo ka, napay isa. Mutuo siya ng mga seminarista niya nga advisor. Di ko mutuo na. Dili man ni tanan ha. Pero napokoy kailang seminarista, nag-DJ. Perti naman nung but-buto na. Perti nga darita na yun noon. Mao siguro nang natakda na siya. Nga darit, bisag pangit. Minaw man siya atong iyang seminarista nga ginaingon. Ha? Kasi, naay mga seminaristang butan. Pero kanang imong seminaristang kaila, di na butan. Sayod ko, ana. Niya pa. Usay, mura ko na kong takyan kay gabukot-bukot kong buhok. Bay, nasuya ka kay na ako'y buhok? Kung na ako'y nabugkutan, ikaw wala? Huwag ka kailang Alex Kabagnot, bay. Tawa na purma ng musay, tali. Alex Kabagnot na bay, okay la. Muna, okay lang. Mga professional na player na. Muna siya. Kung gusto ni mo ba, ibugkot na ni mo imong hubon. Aron di na mulupyak og samot. Ha? Sabot ka? Hilas magugkay ka bay. Muna, iyong ka, atanganay mo sa sunod duwa. Sige, atangan na to, gisagi mo champion. Tanaw na to, budaog pa ng imong Phoenix Suns diya. Batok sa kong Milwaukee Bucks. Tanaw na to. Back to you, mga bias.